Pipila lang sa mga mulupyo sa Sitio Apro sa Barangay Ibo nga apektado sa nahitabong storm surge ang nakauli sa ilang dapit. Apan mas daghang pamilya ang nagpabilin gihapon sa Ibo Elementary School. Si Chelo Valiana sa report. Gipahibaw sa taga City Social Welfare and Development Office nga natapos na ang packed meals nga giapod-apod sa Disaster Risk Reduction and Management Office alang sa mga biktima sa storm surge sa Sitio Apro, Barangay Ibo. Pagahatdan lang sila og supply sa dakbayan aron maoy ilang andamon. Samtang 17 ka classroom sa Ibo Elementary School nga nagsilbi karong evacuation center mo'y gipuy-an sa mga biktima. Aduna nay mga pamilya kansang mga panimay partially damaged lang mipauli na ngadto sa lugar. Apan katong mga panimay nga naggusbat nagpabilin sila sa evacuation center. Mas daghan ang totally damage kay wash out man gid ilang mga balay then naa pa nagpabilin nga partially damage kay wala pa sila ka repair sa ilang kuan labi na tong mga agianan. Isa lang ang room nga gidala pero duha na siya ka room. And then niangko na siya og mga 17 families na apoy uban 3 families ra sa usa ka room. Duha kanila ang live-in partner nga sila si Leodeline Monsanto, kawani sa MEPS 1 o Graylin Huele, Guardia. Maghuwat na lang sila sa gisaad nga relocation site ngadto sa Barangay Kanhulaw. Nabungkag ang ilang panimay, dapit sa baybayon dihang nauli na sila gikan sa trabaho nga wa na gani na punit bisan unsa nga butang. Naay mga banigi panghatag sir. No. Pait kay Pasko sir aywa. Gimbarguhan miss kat. Urot yun, ang amo na dala lang tapos sinina. Uban ni Godfrey Rilien, Chelo Valiana, Balitang Bisdak.